lang kasama. Hello, Miss Jana. Ugay malagi ka. Nabiya kay sala sa kuha. Sorry na good. Mura magkagwa mingawa. Mingawon baday kog bugoy. Bugoy, pero ikaw ang pangandoy. Dili na ko mali mo. Pagkauban ta, dili jud masa. Ikaw pagkatati ka? Ngano? Para mapasaylo ko nimo. Sige daw. Tanawa ko ha. Mataga ka dira ah. Ay, kabala ka. Basta kantahan, tika. What falls off on? I just want to hear that wonderful sound. I love you. Taka ra dyan yung kanta o. It brings sweet music in my heart. It's been so long since I hear the sounds, those wonderful sounds. I love you. Bisag I need you, I love you, Jugingon. My love, whatever did we part? Nahumay ra jud nimo. Istorya pa to nimo, wa pa to nimo gikanta. Uy, ano man? Mura kag baka nga giyaw ba? Maulaw ta diri o. Ah, grabe, kaula mo tani mo. Yod, yan ang kutuwa. Natanawa pagkataod-taod na imo adto diri ah. Ah, grabe ang pugal. Ayaw ko damaya nagkabuang mo ako maduan ta diri ah. Kisa mo na sige-sige ka! Hala patay tanawa. Ay nang nilong. Turan! Kamu to no! Sige mong sige sa kita! Umang ko'y labutan akol. Bahala ka dira